Asa na po rin tawana. Nga naman kaniron, Boards. Dugay na tagad mo yung boards. Karon pa kabantay ana. Kani nga akong kagwapo boards. Mura nig password. Ano password on, Boards? Kaya ako rin nakabalo boards. Wow! Hindi naman nakagbalik-balik diri sa balay boards. Murag naa mo di kay hulman ako. Boards, all ma kong kalabi kay birthday mama ugma. Sige boards, kuhaon sa nako. Boards, dara boards. Sige, Boards. Adto sa ako. Ano tawana. Birthday mama niya, wag nang imbitar. Brad, gay kog ka namong gabi? Pagkuha ra brad, nara diaw. Ah, ako pa yung mga ayo, ako pa yung makuha. Dara boards. Tawanang mga ayo. Pagani salamat. Ako'y butyok. Manghulam, dugay kang iuli. 2,000 years later. Nanapog duha. Sa na paruway tuyo ani. Sir, dadag kalaha. Ah, dugayan man itong birthday mama nimo. Karon pa nimo giuli. Muraha po kag di silingan. Ikaw, asa na pug ka? Ano gud pangisog? Mangulam ra kog sundang dili ko mga ayo. Ah, sundang. Time sa kaon sa nako ha. Ah, sundang inyong gipangita. Dara oh. Wala to na ko ninyo sige na magpanghulam. Run.